Asan tos basti oy? Taan eh. Oh. Asa lagi kan? Naglag dito. Oy, pulos kang bataa ka oy. Kanina ra ko nangita sa mo ba di mga masugo diri sa balay. Gikan karon, nakan ako ilhon nga anak. Layas dito. Adto sa kokol. Boleh? Oh, Ano magulaanon man ka? kung asawa nag-hire og driver, patanon pa dud. Unsa may naana day? Silos ka no? Wala man dud. Wala man gani kutsigod. Pre, Uy, pre. galing ka na sa Manila. Oh, galing ako sa Maynila. Magkano ka dumating? Kahapon lang. Hapon? Oh. Teka muna pre ha. Ah. Kasi gutom na ako eh. Pre, sinong ulam nyo? Nganong wala man ay tubo-tubo na dugay naman kaya. Dugay na ta sige content. Pangagra man gihapon ka dapat matubuan na. Pwede lista na tong topic kay pakaulaw mo na. Ulaw po ah. Kaulaw din na. Dili na pa ulaw. Manong, ilabtan manimo akong ngipon, wa man ni nailabot. Lantan. Wala inutan na lang gani ko. Wala man gani kung kanin nimo. Nganong dako pagtiyan. Palundon, Oh, kairing ka. zaman. Usay kitang mga Pilipino gawan. Ano man? Kalang mukaan tagpandisan ito sulo na to sa kape. Unsa may naana day? Ang hinugasan ato pa yung giinom. Palundon, Oh, unsay prutas nagsugod letter L. letter L. Oh, Daghan man. Labana. oh, Lansunis. oh. Kalimot na kung sa sunod. Ambot, unsa? Daghan oy. Unsa man? Lata na lang sunis, lata na mangga, lata na santol.